Luto na pre. Apit na pre, gamay lang kuwang pre, maluto na gini pre. Luto ni paringon pre ba? Oh, lagi. Ay kabala ka pre. Suma na. Kaya suma ka po. Apit na pre. Gamay lang kuwang maluto na to pre. Ako na. Lutan ko Sige. na. Ah, ubog mas pare, hilak na ba? Ano siya mubog, hilak siya mubog. Di ko ganiya pre, so pa sa inuman eh. Usak galon tuba na hurot niya. Ba? Kau minum Siya siya raw inom. Sige, sige inom. Yeah. Mama Oh, gini. yaga po na ron. Yeah. Raw tang. Raw na sa Raw. ubog na. Are. Oo. Are ka muna. Kuni, Muna. Hubog lagi to. yung hilak ko. Luwi kayo dyan, hilak. Gol de cobre. Ano man na, gula ba eh? Ina, dali inom. Mao na giingon pre nga. Nay mo inom nga tao nga. Ikahubog mo hilak mo na siya. Mo siya, hilak ko. Kaya. Ubog no? Go, dugay ka ng baso ba? Ano raw? Kaya, dugay mo kamot ng baso niya. Kamu tulo. Kamot. Ay kabala ka na bara pre ato ligwatan. Aw, sus. Di ba? Kaya, mo pre. Ha, mo pre. Gahay. Gak kuno kayo? Lah, Siya. ugah ka kuno yaw. Wala ni ka, wala bisi-bisi ko ba? Oh, Gak kayo. Go ba na now? Inom tao sa. Grabe ang kusugang inom sa tong kauban na pre. Dali. Lupig ka ni pre. Ako pre, hindi ko mainom pre. Oh, buna lang ko bro. Pre. Kaya, Minum. kaya inom? Inom kami. Problema masuk. Ay mo na pre. Apa kayo? Dako kay tingog. Ako na pre. Yung inom ba? Ikaw may nang. Yung mga pre. Ngano mga pre? Ako pre, di pa lang amigo pre. So, Ayaw na kasi masawa. Ha? Lah, Ina ako masawa ko. Inom pa ko dire. inom siya nung. Ulit ko, ina ako masawa. Di ko muli. ay kuliah. Hubog na bitaw na. Awayo na siya ni ron. Away labas na. Sige hilak ko. Parang apas. Mungkong bata. Inom ta dire nga sa paso. Inom pa. Ya. Ya. Ako niya. Oh. Eh, Siya. Bukan. may sa Pre. amigo na to nga. Hubog ba? Makulog ka. Ano ako hubog ka mo hubog. Amo. Sige lagi ka, mabayo ta ni ron pre. Sige lagi ka pre. Sahon na no? Lagi. Sige makana god. Sorry bro. Bakit Awa. Ay si kapir kung mabayo ta na. Inom lang. Ako ni. Oh. Inom na. Gano lang oh. Oh. Abay mga pare. Awa, pirasat. Bayo ta ni ron. Ha, imo. Ay gani. Mo na po na. Ha? Mo. Ako karon. Ako. Tama mga tikasa mo ha. Ako. Kamu ha. Imo. Oh. Ayaw na kasi masawa. Apa sa kaduhan na? Nga sawa to. Di ko muli kay ino pa mo. Sam. Apo yan si kapabelo to ulit to. Ina. Di ko ulit. Ino mo rin. Ay, di puli pre. Tagay kita. Ino mo rin. Isog di ka pre. Ako hawak sa mukha. Sa may rason anak pre nganong naginom-inom ka magbayo pre. Oh. Kami mga akita mga amigo. Oh. Ino tapok. Gusto lang kaglipay pre. Oh, Lipan na. Pirasat bayot na tayo. Hihikat ka mo ba? Tagay. Sam. Ikaw pre ba? Pantayin nung ka pre. Wala ka magpantayin nung. Dahil na siya pre. Asawa ko ba si... Oh, pre. Ay, padaan ang asawa pre. Eh! Ha! Hari. Bye. Asawa ko sa kabuok. Hadlok mo ka. Ano na ho. Bug na. Tinglan. Mura gyud. Saon na. Sana mo pre. Eh? Di ko di hubog. Sarasay hubog ka bangko pre. Ang kahubog. Ang bangko de. Pirnasan. Hoy, anong Gay. inaw na masad ka? Inom na. Maong yung kalipay ng inom na. Lipay. Wag ka na ko masok ko na yan. Tulan siya kag kuanda para inom. Usik lang kas kwarta. Kwarta, ikaw, gasto lang yung sige pangarte. Hindi ko mo reklamo diya. Ako rin ilabtang. Para man mo gwapa ko dong. Kaya, dali akong inom po nga. Mo inom ko kay para sa nini mo nga mo gwapa sa kakong pananaw. Unsa